Padayong gipaubos ang dakbayan sa Mandawi sa Blue Alert status tungod sa bagyong Tisoy. Si Chelo Valiana sa report. Gabi ihuman sa tigom sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Council, gisuspenso na ang mga klase sa mga tunghaan karong adlaw. Subay niini gipahimos sila sa kabataan sa may under the bridge kon sitio UTB sa Barangay Look ang pagduwa-duwa. Nahimutang sila sa gamayng pantalan nga may mga lansya nga mulawig paingon sa mga isla sa Bohol. Matod sa mga mulupyo sa dapit, Sabado pa wa nay gipabiyahe. Hinoon makita ang baluron nga kadagatan og kusog nga hapak sa hangin. Padayon karon nga gabantay ang disaster team sa dagan sa bagyong Tisoy. Mapasalamaton si Felix Sueco Jr., Operations Head sa CDRRMC, nga way kadaot nga nahatag ang bagyo sa mga dapit sa dakbayan. Weather monitoring system na to. So wala gyud katandugan ni sa atong kuan normal flow of water. Samtang heightened alert usab sugod pa kagahapon ang Mandawi City Police Office. Gi-activate na sa MCPO ang search and rescue kun SAR team aron makatubag dayon kung adunay mangayo og tabang. Ang among SAR team kung kanang i-request po sa Air Office na to augment other provinces, among is-ambay. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.